probinsya sa Sugbo nag-una sa vote-rich provinces sa tibuok nasud ning eleksyon 2025. Ano ang report ni Mark Reggie Abella? Sa 82 ka mga probinsya sa tibuok nasud, nag-una ang probinsya sa Sugbo sa adunay labing daghang mga rehistradong botante karong eleksyon 2025. Base sa datos sa COMELEC, moabot sa 3,407,780 ang rehistradong botante sa Cebu Province as of January 23, 2025. Mas taas kini itandi sa nalabayang eleksyon sa tuig 2022 nga 3,288,778 registered voters. Nagpasabot nga nadugangan ng 3.6% o 119,002 registered voters ang Cebu Province. Sa 3,407,780 registered voters karong tuiga, 1,658,815 ang lalaki niini, samtang 1,748,965 ang mga babaeng botante. Kung henerasyon ang hisgutan, nag-una ang millennial nga nasulod sa tuig 1981 to 1996 nga adunay 1,196,750 ka mga rehistrado botante dinhi sa Cebu Province. Gisundan kini sa Gen Z generation nga nasulod sa 1997 to 2012 nga mga botante nga adunay 922,599. Samtang 7,991,308 usab ang mga rehistradong botante nga nahisakop sa Gen X generation nga 1965 to 1980 o 497,123 sa mga boomers. Base sa 2022 National and Local Election Voter Turnouts sa 3,288,778 ka registered voters sa Cebu Province, 2,852,848 lang ang mibutar. Kauban si Clans Gabutin og Rod Prado, ako si Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak, dapat totoo alang sa eleksyon 2025.